Maayong adlaw sa atong tanan, no? Karong orasa at kita sa oras sa atong pagtimbaya. Unang-una, atong itimbaya si Sir Oliver Tawo, kauban sa iyang asawa, sa iyang tibok pamilya, labi na sa iyang mga trabahante diya sa Olive Repo Car Display sa Breeze Canto, Malinaw, Ono. Mayong adlaw kaninyo, Sir ug Ma'am, ang Dios sa kanunay magpadayon sa pagpanalangin kaninyo. Ato pong itimbaya ang Family Arcelo dito sa Candiis, Laak, uban sa tibok nimong pamilya, Pastor, mayong adlaw, uban sa atong mga silingan diha nga kanunay paminaw nini nga programa sa Tingog sa Kamatooran. Ato pong itimbaya diha sa Cebu, Lida, Laak, ang Pastora Mary Jane Presores and Pastor Jaime Presores. O sa mga kaigsuunan nga naa sa palibot nga kanunay po paminaw niini nga estasyon ug niini nga programa sa Tingog sa Kamatooran, dalay ko ng Dios sa pagpadayon ninyo nga pagpaminaw. Ug labaw sa tanan atong itimbaya ang atong kapamilya sa Restoration of Life Family Church ug Maito, Sarangani Province, sila si Pastor Edward de la Peña and Pastora Darlene and the family. Kauban po sa pamilya sa Restoration of Life nga kanunay nagasuport sa prayer, financial aron nga kini nga buluhaton magpadayon. O si Pastor Jeff Constantino, maayong adlaw kanimo Pastor diya sa Tagpupuon. Bisan sa mga kaigsuonan nato sa pamilya sa Tagum. Maayong adlaw diya sa Luna Kapalong, Talahingod, Panahu, Carmen, Santo Tomas, and of course sa Sawata San Isidro sa akong pamilya, Family Florence. Maayong adlaw sa tanan. May buntag sa tanan ato sa maya ang pamilya sa Restoration of Life Family Church sa Zamboanga City. Pastor Aldrin uban sa iyang asawa na si Pastora Perily o ato ang kanay igsuonan usab sa Zamboanga. Imong usab atong itimbaya ang akong igsuon diya sa Kagamuhan, Panabo City, Academia Family, Country Family o uban pa na itong mga kagalaan diya ang naminaw karon may buntag ug ang dalay lang Dios atong tulong. Maayong adlaw, may buntag day sa tanan mga suking tigpaminaw, kung itimbaya ang nalang nga mga naminaw karon mga vendors, drivers, o sa mga laha mga tagsa-tagsa kapanimalay, mga establishmento sa tanan nga nakatune-in karon sa programa Tingog sa Kamatooran. Maayong buntag mga higalag kay suna suking tigpaminaw. Hallelujah. Kita sa mga prayer. Dako ka. Balaan nga Dios sa langit. Balay ka sa mga katapusan. Ining orasa, ining taknaa. Ang imong pangalan o sa Dios ang matuboy o mapasundayag. Inis kaminan. Salamat na ikaw mga panalangin. Nagsulti sa tanang mga nagpaminaw karon Ginoo. O walay lain na mong ituboy ni nga taknaa din ang pamilya mo lang ang pangalan. Ang tanang lumubog himaya kanimo lamang Diyos sa umari sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag mga suking tigpaminaw sa programa Tingog sa Kamatooran. Sunod sa isa ka oras, inyo na usab kami magkauban. No? Salamat sa Ginoo kay ang atong panahon karon maayo kayo sa ubang lugar karon. Nag-antos sila tungod sa panghitabo na dili kaya nagpasabot kini ang Ginoo nagapadayon sa pagpag-uban dili sa Tagum City, labi na sa tuwa mga kaigsuonan diya sa Panabo, sa Carmen, sa Santo Tomas, sa Kapalong, Asuncion, Laak, and bisa sa Sawata o sa uban pang mga lugar na madungog o makuha nila yung station. Ibay ko kay ini nga programa walay pupas sa dasig palikon sa mga tao. Muna ito nakasinabi. So while na ito ipadayon ko gusto na ko imbaya usap na ito ang kaigsuunan sa Facebook page nato sa Tingog sa Kamatooran. Good morning sa Kamatooran. Ang Dios manalangin, ang Dios magpagiguman sunod sa isang oras.
Pulong sa Dios mapahilo na yun sa ating kasingkasing. So mga kaigsuunan, walay ko na Ginoo sa walay katapusan. Tumbayaon ako pagbalik ng pamilya ng Ubigan. O sa iyahang walay puas na pagpaluyo. Good morning, sir. Ang Diyos magpadalangin sa inyong business at sa inyong family. And then, kang Pastor Edward Dilatong, sir, salamat kayo. Ang Diyos magkamit sa pamilya sa maitong sarangan alang sa pag-provide sa buong nato. Ang hinahanglan sa budget program nato. Salamat kayo sa inyong walay puas na pagsuporta. Bisan pa man sa taga-Tagum City, no? Ako nalipay ko sa pagsuma nato sa Tagum City Restoration. Tugod kay sila mismo noon magas ito na nagsuporta kayo. Aron lang yun mapasaka, mapadali ang pulong sa Diyos kanto sa atong mga kabalayan. Bisan nagsakay ka karong sakyanan, inyo gihapon madungog, tingog sa Ginoo. Ang programa sa Ginoo, tingog nagdala sa pulong sa Ginoo. Basta akong pasalamatan ng Ginoo kay ang taga-Tagum City nagkapaluyo dito. Si Pastor Adan, kauban ng Pastor Gaga, Pastor Cecil, Ma'am Jo, Kantoy, nagsuporta. Appreciate ko ba? Dalagaw ko. So, salamat sa Ginoo kay ang Diyos nagahatag kaniyag abang talag sa inyong isod. Kaso ko pala paluyo pa na sa pagkakata. Sa kanang taga-Tagum City, good morning. Diyos magpadalangin. Mga igalag, igsuunan, atong Nahisgutan karon ang mga kasinatian sa tao na ino na to dili kalikayan usahay. Like for example, sa mga dalaga na naminaw, hindi sila mabili ang nature sa mga dalaga. Pag makakita o gwapo, hindi kaya na sila. Alos pili na makatulog ng mga dalaga na ito. Dahil sa ilahang kasingkasing, kapag naabot daw sila yung dibati, hindi mo mapuglan isang GIKAN ay makapuglan kung mahigugma ng mga dalaga. Andam na tabok sa dagat, hindi sa pa, tinuhuman. Andam na sila isakripisyo tungod sa ilang gugma sa usang kalalaki. Malimtan nila ang paghago sa ginikanan, pagkuman, pagka-skwela, kung tinigugma na gani ang wataki pastoragism, critical kayo. Pastor, basta gugma na gani ang muling sa kasingkasing sa usa ka tao, murag malimtan niya tanan. Tungod kay ang gugma, murag di na gugma nga oros-oros. Ambot ka si Presilio, ang sapot ka ang iyahang na-experience about Karon sa pagkaroon, wala nang nag-experience sa buhay kaya wala nang kulbana. pero may hugma ka. Mahigugma ko. Mahigugma gyapon sa Ginoo. Si Pastor Adan nga, ang sapot ka experience about sa Ako ang experiences di supak na ako ang ginikanan. Allah ka. Sige Pastor, continue ito. Nahabi ang minaw na pagpapit. Tungod kay ato nga time na igugma ko sa kababay nga dili siya gusto. Lisod paglaki. Dili siya gusto sa ako ang ginikanan. Pero tungod lagi sa ako ang pagbati, matuingon mo kay na pastor nga kalimtan ang paghago sa ginikanan. So mo to siya nga natuman na ako ang gusto pero naay mga consequences. Ambot ka ni isa. Baklas ko mahal.
Dahil sa gugma. Grabe akong masinapian na. Dahil bisa nga ni ang tao gani nga pagbandos kung kanan ba para lang nga di mga pugos ka nagminyo gani. Usahay ako lang gibaliwala ang ilahang mga advices tungod lang sa gugma. Gani, kung time nga sa unang panahon kung tao pa ko, kapit ko makikita pastor ba? Tungod lang sa gugma. Una nga, grabe ka kuwan bilang gugma. Grabe ka daw. Mm. Amot kas pastora ang sa pagkaya emosyonal. Basta mag-isip na sa gugma, ang isakripisyo ang tanan sa base sa ako ang kinabuhi na tungod sa akong paghigugma sa usa ka lalaki. Mas ipili na ako nga dili ko makahuman sa pag-eskwela kaysa sa pagtalikod sa lalaki nga akong higugma. So mo na ba nawala tanan ang ako ang pangandoy sa ginikanan nga makahuman, magkaroon og hinang mga trabaho. Mawala tanan ba sa gugma na gani ang mulihok sa kasingkasing sa tao mo na wala na gihikuan, wala na gilantaw pa rin. Sa ato pa, ang normal ang tao. Amen. Wala man. Wala sa normal. Kaya, basta maghatag makita, basta malay buhay. Una nga kining kasinatian sa mga dalaga ug sa mga ulitao. Basta mahigugma, naghangyo ng pagkisan. So, ikulog man. So, magpapal sa akong ligo na pari sa yun sa lahat. Masabi siya. Kasagaran daw sa unang panganay daw na wala hindi daw kayo sulat. Bisag asa man lang. Papati ang gugma. So yan. Bisag asa. Kawal kayong gugma. Pag mag-ulos-ulos. Pag kismin sa hay. Ayaw na lang. So kining gugma. Usanay ka problema sa mga dalaga. Anong mayroon kong problema? Tugod kay sagad tungod sa gugma ang mga bata nato. Dili na usahay nagpasunod. Guwapo ang nindot ang kining plano sa ginikanan. Na ang mga anak kuman niya wala tugod hindi man na sila kunggan mahigugma. Wala na sila kung mahigugma pero tugod kay ngano ang ginikanan ingon sila na ayaw sa anak naka-experience mo na ginikanan. Mula ba ang ilang kasinatian dili nila kasinati sa anak. Pero tugod sa gugma lagi na dili lagi nila masabtan kung walay mo coach. So kung ang ginikanan dili gani nila friend or close ang ilang anak. Mao na nga ang ilang mga anak usahay okay mo mga to para grupo mga brother and sister na musulod sila ni anak tungod kay kulang ilang niya sagad sa mga bata karon nagsayod mga mundo tungod kay wala nila na feel ang gugma sulod sa kanila. Wala nila na feel ang gugma sa ilang mga pa. Wala nila na experience ang gugma sulod sa balay. Mao na nga kung mahigugma siya sa kalalaki, ingon siya pag mo-propose lang gani hindi ginagawa ko. Di bakit naman siya gugma sa kalalaki? Ako sa day ka anak nga mapuno sa gugma sa iyang ginikanan. Dugay mag-inyo. Tugod kay nakita niya ang tinuod na gugma nga nakasunod. Sometimes kining gugma mao ni usahay ang mo-post og kadaot sa tao. Nabisan ninyo na may wala pud lain.
Bisag dalaga, mahigugma din. Ulitaw, mahigugma din. Usahay ang gugma, pinato masabtan ba? Asa ka dito? Kinsa kay nag-control ang gugma? Walang iskutan na to karon mga kaigsuunan, mga suking pipaminaw, mga kahigalaan na to sa atong Facebook page tungkol sa Kamatooran. Kamulo ko naminaw, kamulo ko ang tanan karon naminaw ang pagkamahan. Labi na sa mighty conflict. Ang mga casting na to dito sa Tagum City. Kamulo ko naminaw. Ang pinaka-worst sa kinabuhi sa tao, kung ang kasingkasing mahigugma. O sometimes ang gugma usahay, kaya nato usahay ma-realize sa panahon na ang gugma nato natalpa. Sa panahon ang gugma nato nakuba. Sa panahon ang gugma nato wala nato siya mamutang sa eksakto proper na. Tungod kinasabtan ako kining gugma. Kung dili siya ma-align. O guba ang kaugmaon sa mga magpa. Maguba ang kaugmaon sa mga magpa. Ngan, tugod kay gibutang ni pagbati normal ang taong mahigugma. Apan dili normal ang taong dili. Manang gingon sa Biblia sa Matthew chapter 28 verse 19 siya. Go and make disciple. Nganong disciple man ang gimension ni Jesus? Tugod kay sa panahon nga si Jesus nianhi sa kalibutan. Iyang gipang tawag si Matthew, sila Lucas, sila si Pedro, ang 12 ka disciple, gimension din niya ang pagtawag sa ilaha. Specific yun ang ilang ngalan gitawag sa Dios. Nganong gisulti ko ni mga higala kigsuunan, tugod kay gusto nako ipahibalo sa inyo ha. Once mahimo kang disciple ni Jesus, makontrol nimo ang imong kasingkasing. Sa unsa nga rason? Tugod kay ang meaning sa disciple, kung mag-iskot ka binisaya, pinunan. Sa mabaw nga pagsamot, sumusunod. Na kung unsa gisulti sa Biblia, wala kay mahimo. And you need to follow because you are disciple. No choice kita. Mga giingnan tag mga disciple, tugod kay ngano, nailog sa yawa. Nakuha sa yawa ang tinuod na pagpati. Diputanan kita dili maong ito. Nganong mingon kung dili maong? Tugod kay daghan na ginahigugma, dili maong. Labutan sa alanan. O diyan na ta makarealize na namali na ta, kung nakasunod na ta, niini. Wala ningon sa verse 20, himula sila mamutuman sa tanan ko. Naaday siya gisugo sa imo sa tuwa. Pananglit unsa man nga sugo. Gusto na ko ipahibalo sa inyo ha. Sa 1 John chapter 4 verse 8, atong klaruhon diri sa iyang pulo. 1 John chapter 4 verse 8, ang wala may gugma, wala makaila sa Dios, kay ang Dios Gugma Mga. Ang wala makaila, ang wala mahigugma, Wala makaila sa Dios. sa ato, pag isugo ta, na mahigugma. Pero, usahay ang gugma na himong wala lagi siya matawag na proper tungod. Wala man siya natutulog. Walang ningon siya Mark chapter 12 verse 30, 31, ningon siya, love your God with all your heart. Giklaro dito nga sugo,
Sa Matthew chapter 28 verse 20, tudloy sila sa pagtuman. Nga ang ato ng higugmaon lang ang Ginoo. Mark 12:30 and 21. Usa igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasingkasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna, sa tibok mong puso. Ang ikaduha nga labing mahinungdanon nga sugo mao kini. Higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labaw pa niini. Wala na yung sugo na lang. Ano na pala yung sugo ningon siya? Love your enemy. Kay gisgutan ni Jesus din na ibutang ang gugma sa eksaktong pagbati. Matthew 5:44. Apan ako moingon kaninyo nga gugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Ug bisan pa ang mga nagalutos kaninyo iampo ninyo. So gusto ni Jesus nga kanang gugma nga gibati nimo, gusto lang niya mag-correct. Gusto lang niya maghilabot. Pero wala niya kumaan. Gusto lang niya i-align. Gusto lang niya mo assist sa inyo. In other words, gusto niya maghilabot sa inyo. Samtang dito ko sa sakyanan ganina na malandong ko bulod ko sa ako isuti ko. Wala yun siya gihatag sa ako. Saka na lang ko. Lingkod na lang ko din. Hindi mo na Ginoo sa ako. Itama ang mga. Sumuna nga, daghan na nga guba ng mga ginikanan o pamilya o mga kabataan o mga young people nga niya ang magmila. Tulad anong pagbabian. Masubo na po, wala ka gibuhaan ito tungod na may tungod kay kibutan sa Dios ang gugma diya sa imong kasingkasing apan ang gusto niya maghilabot sa imong kasingkasing. In other words, gusto niya nga ikaw mismo ingon sa Lord ay gugma ni ko Lord. So niyo na Ginoo parang tama ng imuha nananghit ka sa ato. Gani gusto lang niya, concern lang siya sa imuha kay di siya gusto mawala. Mga batan ko, karamihan ko. Hilingan ko sa Ginoo. Halos mga young people karon nangaguba ang kaugmaon ko. Di na ito mabasol kini mga bata at karon nga naglatagaw, na niapil anong mga droga, niapil anong mga rayot-rayot o sa pananiya, tungkol kay kulang ilang gugma. Wala nilang ma-feel ang gugma sa ilang. Kung dito lang nila na-feel sa ilang mga kaubanan. O niya ang ipakita na gugma sa mga kaubanan. Yes, nagugma ka lang. Word, nagugma ka lang. Concern sila. Pero wala. Ma-align. Karong buntagang, mga higala, nanaminaw karong dali sa Tagum City, mga young people. Gusto na ko ipaabot ko ninyo na siya ang unang nahigugma. Malapit na rin mo ito sa mga pala sa Biblia, siya ang unang nahigugma, dili kamo. Meaning, ang gugma, dili ay gibutang sa Dios sa atong kasingkasing. Siya ang unang nahigugma. Now, kung ma-feel ni mo ng gugma sa Dios, mo-reflect na sa imong family. Mo-reflect na sa imong banag, asawa, anak. Mo-replika na ngadto sa imong mga silingan. Mo-replika na ngadto sa atong mga paryente. Tungod kay ang gugma na gihatag sa Dios sa imo, dili siya gugma na naay limitasyon. Apan ang gugma nga gihatag niya sa imo, usa ka tinuod na gugma. Na mao nay gibati niya sa imo. Katong panahon nga kita nagpakasala tungod sa gugma sa Dios, never siya ga-condemn sa imo. Never siya ga-judge sa imong kinabuhi. Never siya nga naghatag kanimo kadaot tungod kay ang gugma kung imong tan-awon. Muhatag kini
sa tinuod. Pati nato sa pakyas. Mga higalag kay sunan. Ingon pa sa 1 John chapter 4 verse 8, muli ka nagtatadiyot. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios Gugma Mga. Ang wala mahigugma, wala magkaila sa Diyos. Buot ipasabot ng kining gugma nga gibutang sa Ginoo sa imo dili na gugma. Na ordinaryo nga gugma nga gikas ta. Gugma na nga gikas Ginoo. Verse 7 ingon siya, mga hinigugma. I-address ko niya ang word na gugma. Maghigugma ay kita. Kay ang gugma naggikan sa Diyos. So wala din kana din tao nga nahigugma, kana din gugma hagikan na sa Ginoo. Usahay dili lang siya ma-align. Wala lang siya naminto, wala lang siya na-coach. Ano? Ang rason, walay pamilya nga nagtagad. Walay mama o papa nga nagtagad anak ang bati. Muna na itong mga anak magrebindi sa ato ang pamilya tugod kay gisugod na ang iyang gugma ngadto sa iyahan. Muna na ito, nahigugmaan. Pero kung naginikanan, wala lang napugin ang gugmaha. Gi-align lang, asisat lang. Nak, muna buhatan na ka, relax lang na. Paniya lang dili sa balay. Willing kay mi mo tantaw niya. Willing mi mo support sa imo. Walay anak, magtago-tago sa ilang pagbanto. Lisod di ay pugnan ning gugma. Kung dili siya malay. Kung dili siya matudluan, kung dili siya matagaag pagtagad mga higalad kay sununan. Wa bitaw bisag minyo na mangita paglaing kini gugma. Ang rason tugod kay wala lagi siya. Ug wa siya masayon. Nang gugma di ay ganaan niya. Nagikan sa Diyos. So wala kay mabasa diri sa Biblia nga ang gugma gikan sa tao. Mga idea na lamang na sa mga tao. Nagipasabot nga ang tao mahigugma. Yes, mga idea na pero sa kakinatibuk-an ug kana nga gugma nga gikan sa Diyos. Unta mga young people nga naminaw karon. Makasabot sila sa ilaha. Mamintor siya. Ingon pa na din magigugma ay kita kay ang gugmang nagikan man sa Dios, ang nahigugma anak sa Dios ug nakaila sa Dios. So magisgot kita kanang nakaila sa Dios kanang mabati gugma. Kanang gugma nga gikan sa Dios bati sa gugma. Maluoy siya sa salingan, maluoy siya. Kana nang ginikanan, maluoy sa anak. Dito din na nagsugod sa gugma. Sa Ginoo din nagikan. Kana nang mga ginikanan, maluoy sa anak, gugma na gikas kayo. Ano mga anak, mga maluoy sa ginikanan, gugma na sa Ginoo. And sometimes, hindi siya ma-align. Mga daghang mga anak na buntisan sa ilang kaugmaon. Lulo nakapabuntil sa ako. Tugod kay wala lagi malay. Wala masabti ang gugma. Ang gugma mo cause ug kadaot, mutanaw ka sa television, maminaw ka sa radio, sa mga balita, daghang na rape tungod anang gugma. Kaya wala nila ma-feel. Nang nang-rape ang mga tiguang, nang-rape ang mga papa, kaya wala nila na-feel ang gugma sa ilang pamilya, sa ilang mga banag asawa. So dito nila napagawas, nag-urus-urus ng mga pagbati, ug dito hinuon nahatag sa uban. Mo na hinungdan, hinuon nagiguba sa yawa, at kaugmaon sa mga bata karon tungod sa gugma nga dili lagi ma-align. Sa verse 10, mao kini ang tinuod ng paghigugma. Dili tungod kay kita ang nahigugma sa Dios, Yan. kundi tungod kay ang Dios mao ang nahigugma kanato. Amen. Usa gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi sa paghalad kaniya makasaylo ang atong Tungod sa dakong gugma sa Dios, gipadala niya si Jesus. Diha nagsugod sa gugma. Daghang sacrifice nahitabo tungod sa gugma. Hindi akong asawa, ipapili ganun siya.
sa iyang mga magpapa usaman day itiwas kay skwela o magminyo ka tan-aw niya magtagsa na lang ning naon Barat 18 years tagser ba sa panahon buhol ba lang Diyo Oo, wala. gipili taong ko ni tungod anang gugma pero wala siya nagmahay pero nagmahay lang siya sa pagkakataon wala nagmahay kaya napuno man sa school napuno siya sa pagmahay nabutahan ko ni Anto anang gugma tinuod na gugma ko sa kong wife pero dili na ko mapakita sa iya ang gugma di ay dili lang ang istorya o bitaw sagad sa madungog nimo sa US wala gyud sa maingon dito kung manguyab I love you di nila ma-feel ang gugma dito kasagaran madungog nimo I like you kay ang word di ay nga I love you it means I marry you manang sa US pag maingon sila I love you meaning minyuan kanila pero gani di pa kanila minyuan I like you ragid na puro ragid like mo sila Facebook nag-like na so busa gusto nako iklaro sa tanan mga suking ti paminaw nga ang gugma naggikan gyud sa Dios so verse 7 ingon siya ang nahigugma anak sa Dios nakaila sa Dios so mo imong mga anak karon puno sa gugma na diha ang Ginoo naghatag kanila siya naghatag anang gugma wow wala na itong mga anak, ipabati lang na ito at pagmahal sa iya. Pag-ma-film nila, nahigugma ang ginikanan sa itong mga anak. Walay anak magrebelde, walay anak musupak. Tugod kay ang gugma, nag-cover sa panang kamalian sa iya. Kay ang gugma manggod, kung nagtanaw pa ang amahan sa langit, so atong mga sala, dili niya mapadala sa Jesus. Pero wala niya tanawa imong mali. Wala niya tanawa imong mga sala. Ang gitanaw niya iyang kasingkasing puno sa gugma. Nga sa ato pa di ay, ang tao di ay nahigugma. Dili makakita kung mali. Dili makakita kung sayo. At the same time, dili makahukom sa mga tao sa palibot. Kung unsay iyang kahimtang o sitwasyon sa kinabuhi, bisan pag unsay nahitabuan ang imong sulingan, never kang mo comment og mga negatibo tugod kay ang gugma nga imong nabati gugma man sa Dios nga naluoy ka sa iyang kahimtang. Unta kung maulan ni gibati sa mga tao sa tibuok kalibutan, wala siguro kabubot, wala siguro kasamo, wala siguro mga mga trahedya karon. Balik ka sa balita karon mga higala kay suunan, grabing katalagman nga miabot dito sa Luzon. Bagyo, kita di bagyo na ta dinhi. Dili sa Pamban province, ibuan nila sa bagyo nga Pablo, pag-abot dito sa Picas area na po, Yolanda na po, yan na bagyo na po karon nga bagyong umpong, plus na pag yung pito nga moabotay nga bagyo nga mosulod sa Pilipinas, dili mahurot. Ang bagyo diya, usa din ni kapag istorya sa Diyos. Ito masahog na. Nawasa ta sa Diyos. Isgutan sa ato ng bagyo na literal. Ganun na may bagyo na amot sa Diyos. Muna na kong pagkakanan. Laghan ko yung ngayon, ang bagyo hinimo sa tao. Ito pa sa Jeremias Kapitulo 23, versikulo 19. Paminaw, ang akong kasuko daw sa bagyo o buhaw o muhakpak sa ulo ni anong tao. Sa ato pa, kung muabot day ang bagyo, kasuko na sa Ginoo. Nakita siguro niya ang mga tao nawala na ang gugma. Balik na sa pinadayan. Nabulo ba mo? Ang pinadayan na gingon, isa rin nakita ng mali sa mga kasimbahanan nga pito. Nawala ang unang. Luminaw ka karon. Basta nagpuyo na mo sa imong banag asawa, wa na kay gugma. Basta nagwanta na lang ka ng imong bana. Kaya pambiyaan nimo imong bana, wa kay madawat, wa kay madawdaw ng insurance. Kaya nakita nimo nga himakyon na. So diyan ko ikaw, dapat magpuyo ta sa usang kabalay nga naay.
gipadayag Kapitulo 2, versikulo 4, apan ang akong ikasaway kaninyo maokinig. Ang inyong paghigugma kanako karon dili na sama kaniadto. Kita gyud sa Ginoo. Ipangita gyud sa Dios ang una. Ikaw nga naminaw ka. Kumusta ang atong pamilya? Naabay gugma sulod diha sa pamilya. Usahay di nato, usahay atong mga anak dili nila ma-feel ang gugma. Kaya ang gugma manggod dili lang lunlun katawa. Nga mingon kanak nalipay gud kun ay sa imong gihimo ron. Nawa jud ka ni tuman pertigyo na ko lipay abnormal na nga gugma. Kaya ang tinuod nga gugma na ay mga sakripisyo. Tanawa si Jesus sa iyang paghigugma sa imo. Gibuhis niya iyang kaugalingon. Gibuhis niya iyang kinabuhi. Masabot, sakripisyo. Grabing sacrifice gihimo ni Jesus. Aron lang ma-feel na to ang gugma. Unang diya sa gugma, dili nimo gusto imong anak madaot. Unang ingnon nimo imong anak. Once budis ubi ka, makasinati usod ka na ko ubulan. Tungod kinahigugma ka sa imong anak. Kaya ang bunal di ay isa ka paagi o ang disiplina. Usa day ka paagi na ang ginikanan na higugma sa iyo. Law kung ang ginikanan di na gani manghilabot sa imo, kung ang imong mga minahal sa kinabuhi wala na gani manghilabot sa imo, posible wa na nay gugma. Pero kung ang ginikanan o ang mga anak o ang matong pamilya concern sa imo, naa pa na gugma. Hallelujah. Sa 1 John chapter 4, verse 16, matugkas sa pulong sa Dios, nahibalo na kita og nagtuo maghihigugma kita sa Dios. Ang Dios Gugma ug ang nagakinabuhi nga may paghigugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kanila. Amen. Wala usahay di nato masabtan ning gugma. Tigulang nga lalaki, bata nga babae. Tigulang babae, bata nga lalaki. Sometimes luoron ta mo tan-aw nila. Pero kaingon ka usang klasihang matangan ang gugmahang nga wa man makita. Kaya usahay wa lagi malay. Kaya kini kasingkasing nga very deceitful. Si Jeremiah nagsulti ang kasingkasing mao'y pinakalimbungan. Diya gimutang sa yawa ang pagbati aron mo guba sa imong kaugmaon o sa akong kaugmaon. Jeremias 17:9, labihan gayud ka malimbungon ang kasingkasing sa tao Tanawa. ug walay makatupong niini, kinsay makatungkad niini. Wala gyud makatupong. Grabe ka malimbungon ang kasingkasing. Just imagine, hindi ko na ko, tiguang babae, bata nga laki. Nagminyo ay, nag-live inay. Tanaw ka karon sa YouTube, naging halok ang batanon nga 30 anyos ngadto sa 74. Luod na kaayo tan-awon nimo. Tugod kay gibutang sa yawa. Kana nga pagbati gi-abuse. Gihimong tol sa yawa para muguba sa kaugmaon sa pamilya. Apan niya karon ang tingog sa Kamatooran. Walay balik sa orihinal. Kaya kanang gugma nga nabati. Gugma na sa Dios. Ayaw i-abuse. Ayaw na siya tawag ayaw na himuang nga mahimong magguba imong kaugmaon. Kaya kanang gugmaha klaro ug eksakto nakita na sa Dios. According to 1 John chapter 4. Magsugod ka, basa diri sa verse 7, mga hinigugma, maghigugma ay kita. Kay ang gugma naggikan sa Dios. Ang nahigugma, anak sa Dios. O nagkaila sa Dios. Verse 8, ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. So sa ato pa, kung sumuna ko niya, kung ang tao mahilig magpasakit sa iyang isig kaingon, wala di ang gugma sa Dios. Kay kana na yung gugma. Hallelujah. Nakaila sa Diyos. Kung nakaila ta sa Diyos, kabalutan mahigugma.
kay ang Dios Gugma. So siya ang source. Siya ang align. Ipakita sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong na anak. Hallelujah. Dinhis kalibutan. So siya ang nahimo siyang pattern sa tinuod ng gugma. Nagisakripisyo ang iyang bugtong anak para lang mabati nimo ang gugma sa amahan. Gisakripisyo na iyang anak. Gibayad sa imong sala. Siya ang buhis sa imong kinabuhi. Siya ay gibaylo sa tanan natong mga kahilayan nga gihimo. Siya ang gibuhis, siya ang gipatay para kita mabuhi ng atin. Sakit para sa amahan nga isakripisyo ang anak tungod og alang sa iyo. Pero gibaliwala na sa Dios ang amahan. Tungod ka nakita niya. Dili ang imong sala. Nakita niya na ang tao na kinahanglan sa iya. Mao nang usahay mingon ta nagpakamatay Ginoo tungod sa imong sala, tinuod ba kita sa. Pero di ay nakita sa Dios. Dili imong sala. Kay kung nakita pa niya imong sala, dili na niya ihatag iyang ina. Tungod lang sa imong sala. Gusto lang niya mabati niya ang gugma sa Dios. Dili man na istorya doon ang gugma. Trabaho, lihokon, himuon, sunod sa balay. Walang daghang mga banag asawa nagluib. Tugod kay wala na nila pa-feel. Tinuod ka sa ilang. Daghan pong mga anak nag-rebuild sa ilang ginikanan. Kaya wala nila na-feel ang gugma sa ilang ginikanan. O daghan po yung mga kasimbahanan karon na nag-separate, nag-rebuild tungod kay wala nila na-feel ang gugma sa ilang mga libros. Kung wala, daghan po mga membro karon nga nagluib sa ilang mga alagad sa Dios. Tungod kay nakita nila na palong na ang gugma sa alagad sa Dios. Tungod kayo ang taong diay nga mapalong ang iyang gugma sa Ginoo, nagpasabot na kanang gugma nawala na. Wanang giingon sa pinadayag, ang ikasulti ko lang kanimo katong 7 churches na ay usa ka simbahan dito. Ilocate ko pastora usa nang simbahan. Nakita niya dito wala na ang gugma. Iglesia sa Efeso Pastor, pinadayag chapter 2 verse 4. Simbahan sa Efeso. Kining simbahan sa Efeso dasig, grabe ka madasigon, pero wala na dahil unang gugma. Grabe ka, na to, supportive ng mga membro. Grabe ka dasig sa bulwaton sa Dios. Pero ang sunod, wak na dahil gugma. At ang basang. Ipadayag chapter 2 verse 3, 4. Giangkos ninyo ang mga kalisdanan tungod sa inyong pagtuo kanako ug wala gayud kamo maluya. Apan ang akong ikasaway kaninyo mao kini ang inyong pagigugma kanako karon dili na sama kaniadto. Wala na. Nausap. Mga asawa, mga bana, kabalo ko nga ma-relate ninyo ning gugma. Usahay ma-feel sa mga asawa, ilang mga bana, wala na nila ma-feel ang gugma, first love. Nakipakita sa mga uyab pa mo. Walang daghang mga asawa karon naghilak sa hindi. Kaya ilang mga bana, nausap na. Daghang pong mga bana karon nga nausap na po ilang pagbati sa ilang mga asawa. Kaya ilang mga asawa, nausap naman po ilang pagbati. Una nga usahay, makasilingan ta, kung sa kasilingan nga kulang sa gugma o puno sa gugma, kunya ihatag niya sa imuha. Una usahay, ang atong banig, muskit ug habon, mapalin dito sa silingan. Kay ilang ipangita. Ang kwarta makita, ang balay makita, ang sakyanan makita. Pero kung ang gugma na mawa, lisod ibalik. Unang ningon si Jesus, siya ang unang nahigugma. Unang ningon siya sa pinadayan, wala na. Ibalik ang gugma sa
gugma sa Dios. Kung kamo karon nga mga young people nagka-relasyon mo sa inyong mga uyab, ma-feel na ninyo ang inyong uyab. Wala na ninyo. Kaya kung nahigugma siya, ma-feel po ninyo. Nabisan ganit during kaon, pangutana pa, kaon ka na. Pero di nagali na mangutana, doon pa sa doon, ma-feel na ninyo, malayo na siya sa pampulang sa iyo. Na-feel na ninyo. Gusto mo yun na sa iyo. Paano sa iyo? Sayang ang ating mga. Sayang ang ating mga. Mga higala, mga kaigsunan, mga higala sa Facebook account, Tingog sa Dios. Ibalik mo ito sa mga young people karon nga naguna. Ibalik nila kung mas. Mga magtiayon karon na nila, ibalik nila kung mas. Kanang gugma, musugot ka sa Dios. Pangitaon na sa Dios. Kaya iputang na niya ng gugma. Kung paninglan ka niya, kung ang gugma na imong gihatag, dili ma, wala maalay. Kaya ang gugma, gikan sa Diyos. Lalay ko na ginawa sa walay katapusan. Gusto na mo, feedback mo sa atong Tingog sa Kamatooran sa Facebook account. Ino lang tayo. Tingog sa Kamatooran. Yan din ninyo. Tapos, comment mo, kanang positibo nga comment, ang mabasa sa atong mga kahigalaan, kaigsunan, yan sa atong Facebook account, relate sila, kuhaan nila lesson, inyong mga comment. Inyong ibutang inyong realization, inyong ihatag, ibutyag, yan sa media, ang mabasa sa mga tao. Hindi na ito tagaan komento media tungod kay gusto na po na mapati sa inyo mga puro positibo ang atong masulti niya. Daghang mga tao nagbasa, daghang mga tao nakulangan. Muna ko limit ang atong oras din sa lang ka oras oray makaya sa ato ang panalangin sa Ginoo at sultihan mo kamo bisan kining mga oras gulo ko na pulo na yung kasingkasing. Inyo lang i-text ang among numero alang sa wala pa makakonect sa atong Facebook page na to sa Tingog sa Kamatooran. Komento mo, positibo, pastor, ako, kulang ko kung mas kung balik na to. Malipay na miya na, kung among mabasa na sa inyo. Siguro di man na mabasa din sa ako nagingon, limitado ang oras. Kung gusto na, kung inong gabi sa pinan na mabasa din sa kahanginan. Malipay na mabasa. Nalay ko rin. Yatag ito. Okay, sa smart na numero 0920-2685-089. So na po, 0920-2685-089. Sa TM, 0965-43-53-347. So na po, 0965-43-53-347. Ato nalikyatan og basa kini nag-post ang message diri sa ato ang friends sa Facebook account. Ang gugma nga naka-anchor sa Ginoo dili jud muhatag og kadaot. Ang subayan dili jud muhatag og pagbiya. Kung naka-anchor ka sa gugma ko, bisan pagbagyuhon ta sa umpok, di jud ka pagbiya. Kaya naka-angkla. Iya niya nabutang sa imo. Wala mo sugod ka sa dili. Pangitaon na niya. Ikibutang na niya sa iyo. Naka-angkor na. Balik mo sa Ginoo. Alang sa kulangan ko. Ikaw asawa karon nagpabadlong na ka sa imong bana. Ayun na tama. Ikaw bana karon nagpabadlong sa imong asawa. Enough na. Balik sa original.
Walay ko ng Ginoo sa walay kita. So ako ihatag sa mga kaubanan ang mga realization. Ang akong na-realize karong buntaya nga kung ang higugma ko nga nakakunik dito sa Ginoo, puro gid kaayuhan ang akong makakagsako ang sa katao, labi na sa akong pamilya. Kay nasinapo na ko sa una nga moangkon gid ko nga kulang ko og paghigugma sa ako ang mga anak kadalihok, dali lang ko muna, dali lang ko masuko ako mga igsuon, natabang ko pero dala lagi pa boy. No kay paminaw na ko tama ko. Pero di ay karon kay nakadawat na ko sa paghari, nakatunik na ko sa Ginoo. Maluin ako. Dili na gani ko halos mga saba sa akong mga anak ko. Nakil na ko na kuan sila. Hilom na lang ko. Dali na lang ko tumakat sa mga tao na kuan. Di ay na siya mo din na ang gugma nga iya sa Ginoo. Ang ako po iya desisyon karon nasabtan ako nga matod pa sa unang Juan 4:7 nga ang Dios ang gugma gikan sa Dios. So nasabtan ako diha nga bahin nga ang gugma di ay gihatag sa Ginoo sa matag usa ka tawo usa dili sa tawo aron nga dili ni siya nga aron nga para sa ato ang benefits or kaayuhan kundi ang gugma gihatag niya sa ato para nga magpasidungog sa iya. So mao na ako ang nasabtan karon nga kung ang gugma naa sa ko mahimo ko makapasidungog diha sa Ginoo kung maadto sa pagsimba, adto sa pamilya, sa trabaho, kung bisan na sa Ako realize ngalan yun ako gugma. Una sa pamilya na ako. Kasi hanggahan nga mga panahon nga wala ko na kung matarong ang gugma sila. Dilikado. So una ko hanggang pa ng sabtan niya nga yung napigay kong sa kapamilya na gugma. Kadua, yes Ginoo. Ang panahon nga binuhan yung pagpapakalagan sa Ginoo. Akong yalay na sugod karon. Kita gid akong pinudahan ni mga gugma na para sa Ginoo. Wala akong sabtan. Sa ako po na realization is selfish ko sa akong gugma sa una. Para na sa ako ang bahay gihatag sa una. Balas pastor anak. So, naging selfish ko ato ba? So, nagapinagro ito mo kay wala pa ko kaas Ginoo na inanak ko siya na diha lang po na alay na akong pagigugma sa Ginoo. Igugma ko na po siya. Manang ni-reflect na lang ang akong pagigugma sa Ginoo nga sa akong bana, sa akong anak ko, sa ako ang pamilya. Kana nga ako ang kalipay nga akong ibalik sa Ginoo. Ako pong nariyan. Ako ang anak ko. Experience na ito. Mahitabo ko. Experience ko. Experience ko. Na-experience ko po. Balikan panasan. Ito may nagpuyo ang anak ko sa mga magdaman. Ito may nasabihin na dito. Kita na ko na mga panginahalan sa mga pinaka. Gusto ko mo. Anak ko na yung kumaon. Sa kadlaw niya na yung word, i-bless na. Makatabang ko sa ako itong nahipagpasok ko. Kaya isang issue. Anak ko sa na-experience ko yung mag-wali.
Naka-experience mo ni pastora na pastor mo. Nandun. Sobrang. Naka-experience mo ni pastoran. Alam mo kulay. Para lang mapadali ng ministry. Naka-experience mo ni pastora. Never need. Ang niya naka-experience kung hapot na tubak. Tapos ang yun na tumaan. Ihugawan na ito. Tugod kayo ako kasawa, narisko sa ako. Nagpagpin sa din, magtabang sa ako na. Lisod di ay sa usang kamag-iayon kung puro napalo. Mas nindot ko na ay isang ay naka-rescue. That was the time binigo ko sa ministry. Ito ko naka-feel discouragement sa ako. Hindi na ako tulong kung tulong pa ang Diyos. Ano na nangyayari ko? Usahay ang paghigugma, dili lang puro maayo ang kita. Naay mga panahon, tungod sa gugma sa Dios, naasay disiplina. Ang gugma sa Ginoo, dili lang makita nimo nga naa tanan ka. Naapoy mga panahon. And karon na ko na diyan. Ang nahitabo dahil sa ako, sobrang gugmas. Kaya kung wala ko matawag, hindi na ko ma-feel ang hinaroon. Nandito ko nagkaingon, Lord, tinuod, gilay ka na yung kaya bisan sa panahon na nakasala ko sa imo. Imong kamot, imong gitulong ka na para sa ikaduhang kini. Wala na yung Biblia, bisan pag makapito ka, makilot, madawon. Mangunon yun kasi. Tugod na sa gugma. Wala ningon ang mga tao, kalos tila man dahil pasayloon ng tao. 70,000. Unbelievable na ito. Ikaw nga namin ang naka-experience man siguro kag dimit mo. Naka-experience man siguro kag mga pagdisiplina sa Diyos. Naka-experience man siguro kag kadaot sa imong kinabuhi o kadaot sa imong mga family na nahitabo. Apan sultihan ko ikaw, ang Diyos nagpadayon sa pagtawag kanino. Kaya gusto niya ipabatik sa imo ang tinuod na gugma nga gikan kanino. Aron basabtan nimo makanang nga gugma dili makawang sa imong katubangan. Kaya ang Diyos lamang ang nagkasabot sa tinuod nga gugma. Dili ang mga tao. Kung gusto natin i-challenge na namin, balik sa ang Diyos lamang. 11:28. Umarik ka mong tanan. Lagi kapuyan o gibukatan. Umarik ka mong tanan na napalon na ang gugma. Kay siya ang budilaang sa gugma. Challenge mo ay wala. Kay siya ang napalon sa gugma. Father, kamaras. Kinsa man kanila kung nangyanahan and I pray, Father, ipabalik mo ka ang totoo mo sa akin itong dalawa I command the power of the Lord who is the King of Kings, the Lord of Lords, the blood of Jesus, the power of the Holy Spirit, to be behind us. Receive now in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Jesus. I'm going to give us a
Mga higala, mga kaigsunan, may manang pumabasa inyong mga text, pero i-assure na ko sa inyo, pasakot ko rin balikan niyo. Wala naman may igong oras, kami magpahibalo, o maingon ka ninyo ang akong mga team o kaila palusap. Ako si Jocelyn Prismilo. Ako dahil si Brother Jonathan Manigui. Brother Gideon, Isula Giselle, okay? The prodigal son, Brother Joy. Diindan ang Espiritu sa Dios, na ang kagawas. Mga higala, kiksuunan, ang Diyos manalangin na atong pagkanda sa so. Ang ito ang nag-iintib sa atong programang Tingog sa Kamatooran. Kung nag-inasa lagi, Ang kalimang sa mga Diyos. at tulo na ka ba? Kini, kinilig sila sa mga anak. Ang sa pagkakas, kini, Ang Dios Gugma